Exact location nato nata sa Puan ning Dakbayan sa Davao karong adlaw Huwebes. Ulan man pero dili ka na babag radyo man Maisel mga kasama nga dili na to itunol ang ato ang grasya no o blessing ngadto sa lain na pud nga benepisyaryo sa ato ang One Radio campaign nga hatod sa RMN Foundation ug sa DXDC 621. RMN Davao di ara gihawiran na nato ang solar radio transistor kay i-turn over na nato ni sa ato ang benepisyaryo karong buntaga. Mayong buntag sir unsay kompletong pangalan? Si Ronilo Tanod-Tanod. Oo, si Sir Ronelo. Unsay trabaho ni Sir Ronelo? Panday. Panday si Sir. Itunol na namo sa imong personal Sir ang solar radio transistor dawata Sir. Ayan. Unsa ba ka importante Sir nga naa kay radyo karon? Unsa ka kuha na bilinhon sa imuha? Wapo kay makapaminaw na gikos dito balik. Kinabuhi. Wapo kay may bala na to sa nagtabo sa Dakbayan sa Davao. Sir, kana ang imong gawiran karon no kay bisan na brown out ta magamit gyapon ani mong radyo ha kay solar man na siya Sir. Oo, hinaginaot mi no nga dako ka ng tabang sa imong pamilya. Mission accomplished mga kasama. Gikan dinhi sa Puan kini si Radyo Man Aimee Genita, Tatak RMN.